Hindi ko makatamping marisa ko yan. Ha? Spot? Salamat sa mga Diyos. Salamat sa biyaya. Yura, lagi silok ko na. Yan. Linigan daw. May marayuan na tigdi. Yura. Hindi, tungtungan nga din doon sa inyong bayhan. Ang bayhan, tungtungan din doon, ang bayhan din doon. Pasigan, tindikan. Yan. Tungtungin nga manaw. Ano, kayo po ang tabang. Sige ni. Linigay. Na? Oh. Linigay siya. Laog ka sa laog. Magkikilig kita. Sa laog. Yan. Yun na. Sige. Masapit sa punto sa masapan. Ito ka pagayaan. Ayaw. Yaw sa talagang malasog igdiyo sa ko na ning karantuhan. Gusto kula ni saro na ning uwe. Pero dai marayuan ning. Sabay tay. Yun na. Oh. Ano na? Cool, hiwaya na kang bilis mo. Sabi kita kaya dyan sa
Wait na naman tos peguyet. Dahil nilawod sa palutang niya. Pundong ko ng lambat mo. Uy, mana binong tak nawarin lambat. Ah. Udah kula na. Udah marayo na. Pareha si kasto yung nadalin tong nag-agi.
Diyan muna sa may likod mo. Pagunos ang mga laga. Bahay daw pakit so kuning hurik na yun. Dahil mo na, kaya na may pakit. Pare, pakit. Ay, bago naman ano. Ay, day, yung sukas bagaw. Oo, sukas bagaw saan? Paluwas ang maray. Diba ang kantongan niya? Yun na. Ha? Nagaanin pati maglimas. Pati magkata dyan mga sirik dyan ang hawak. Yan. Luwayat ang mga ura ha.
Yunan, yunan.